Nimbano rasyumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Apay nga tangawan matlangan ni Shasha. Siguro kat nagbabawi nga imay, mami. Apay ating makter kamatan. Makainumak, mami. Isong inak pa lang titarwa. Dinak ko taktikaan, iho. Amo kakayat mo lang kilumiklik ni Shasha. Anya? Panday takaya man. Ha? Shasha? Naipang mo nagpakita ken. Kumusta kan rin? Shasha. Tamok man kat ni mami tirantam nga imay dito sa ospital. Ngumapay asyak mati umuna nga kinumustam, Shasha. Dapat na sinapsapol da ka. Ako rin ka. Di na ka din pagtugawan? Iha, timakder ni Jorin. Tapno si Kati agtugaw. Saan ka ti iho? Ay, kwa. Jurin, pudno ka titimbagan ni mami? Iso ating makder ka tinagtugawam? Tapno siya, tipagtugawam? Wen. Pahamak ka talaga ni mami. Okay, thank you, Jurin. Sige, Shasha. Panawan kayo pailangkin ni mami dito eh. Tayo gumatang iti danong. Saan ka na rumuan? At ako mapay sa lugsudot ken ka, Jurin. Anya ti salod-sudang. May panggabi ki outing tayo in tunbiga. Sigurado ka di matlang na makaumay ka? Ay, kwa, Shasha. Wen. Elisa, anak. Kunak no sapsapulan na kamanan ni Chona. Kapo iti panaglangan mo iti trabaho. Milagro ta saan nakaadinusa. Siguro akat napanunot na matlang ti kinapatagdag iti trabaho nanang. Iso saan nakasinuspende? Mabalin ang kasta, anak. Kahit agyaman tayo iti Diyos. Ta nakapanunot matlang iti nasaya at ni Chona. Wala nang. Katsapay la kuma. Tayin ino ta na sumaya at itrato na kanya. Day tati kanayon ko nga ikarkararag iti Diyos, anak. Manumot kit ni nga gumat kanyak ni Ma'am Chona. Day tangarod ti kaam-amak ko, anak. Iso di mo latan kontraan ni Chona. Agyaman na, kasi didihagak pa'y matlaang asimbang pet dito'y balay. Sige. Pagdiretso ka ni Jessie Dahani, ay tuloy mong tiyakinan na. Saan? Dito yaklaan sanas. Taado di rumba na pagsaritaan ta, Victor. Di mo pala imbaga amin iti ospital. Kayat mo ngagbanog agpanonot akiti sana nasaya at iti ospital. Panya gamin ti ibagam. Ado, ti kayat ko pagsaritaan ta. Kas kumaitian niya. Kasi ti panangya si tayo tirik na ti anak ta kini Shasha. Anya, dahi ta ka di manan ti pagsaritaan ta, Chona. Wan, gapo ta madlaw ko ana asidag tirik na ni Shasha iti anak ta. So, kayat ko akas tamat ko ma ti aramidan ni Jorin. Anya, Bagay na iti tunggal may sa, Victor. Iso ako ma, ni Shasha,
ti ayatan ni Jure. Kaya mo kita ikat pinaguray mo ti driver mo, Shasha. Pinagawid mo't gaya man. Ada ngamin napating nga ramida na balay. Isa pinagawit ko. Amok at teknik mo lang ti panang paawid mo ti driver mo, Shasha. Tap nagpatulnog ka kanyak. Oh! Di ka matin makasungbat, Jurin. Kinasaya, dumagas na pa lang isimol. Ada nga bin gatangat. Anya? When angam, Shasha. At dapay papanak. Dapat patag ka di ti papanang. Ngam siya kakaduam. Ay, kuha. Okay, no di mo kaya ta dumagas ta. Nasasayat langan nga isardeng mo ti kotse. Dumsaga kon. Anya? Tagumura ka dito imbagak. Mariknak mat. Dapat patag ti papanam. Ngam siya akakuyog mo. Sige malangan. Tumagas ta ni Timol. No iso ti kayat mo, Shasha. Hani, lumnekan siya init. Nga maging gaita. Awan pa siya anak ta. Saan mo apakadanagan? Kadwa na ni Shasha. Ang mga no sa dino laditan tinaturong da. Naapay madanagan ka. Gapot na jak kayat ang maipada kanyak ti anak ko, John. Oh, kanya tibagbagam. Tigsam. Awan, Hani. Awan kayam, nagtumar ka ka din? Itay pa'y pinagtumarnak ni Ising. Nasayat. Kuno ti doktor, masapol akan na yun ng ti agtumar. Kapo, tanakabot-buteng, ti sakit ko a high blood. Kasta? Wen, traidor day ta sakit, John. Naibag man. Taibagam kanyak ti kasta. Isa na kayo nga agama. Sandak ko ma, apas pasakitan. Sabagay, sa narombang ngay baga tikas to'y. Tamok mo at apagaayat yung ata, tikas diyan na pasamak kanya. Kabarang namatay akon. Saan ba't akasta, Hani? Kasta nga binti turungan, dagiti pasamak, Victor. Saan ba't? Nagsaya. Nagsaya at kaya man tayo na pasamak. Tadaan pagpambarko. Ma-blackmail ko itan, dagiti agamaga po, iti high blood ko. Turin! Ano pala ti raramidem? Mangantan. Ada amin dituyan tinorder ta. Kaya mo kitay. No adagatan. Nung umay tamot lagayang mangan dito mo. Kaya't ko man na makasam ka mga Turin. Anya? Oh, wan kayam. Sakbaya manganta ka. Agselfie taman pengo mo na, Turin? Oo na yan. Takayat mong sapay nga ipos dito yung panagkuyog ta. Awanan kaya doha sa Siyempre, makita mo't dagiti friends ko. Okay, Oh, smile. 1, 2, 3. Ha? Ito yung dekat mo pa itibagam, iti pa nagsilpi ta. Siyempre, tapno kasla, sweet lat dati pa nagkuyog ta. Saan ka di?
nagkuyog mi kinidyo rin amapan makipiknik. Anak, Ah, kunak man no si Marag kaitayin iti silid mo. Ada ka pa'y matlagayam dito'y beranda. wan nanang. Pampanunot ka na yung bagti outing minton bigat. Panagkunak. Nasaysayat no saan kalaangin amapan, anak. Wan angam. Amangan no saan nga agtuloy ni Jurin amapan no tsak mapan nanang. No apay kat ngamin asikalat tati kayat ni Jorin akadwa. Wan nga rod nanang. Uno, agar aram kadikan ka ni Jorin. Ha? Ole. Sana na. Awan pa'y matimbagbagana. Anak, kayat kalaang apalagipan. Baknang da. Saan nakalakit di akayat ni Chona apara iti anak na? No kas pangarigan taag daton kan ka ni Jorin. Nanang. Oh, iho. Narabyan ka ba't asimbang pet? Kaputa nagpa-share kami man ng kinisasya, Dad. Kasta ka di? Sige. Magan ka nga roden. Nalpas kamin ka di ba, Mim? Nalpasa kon, Dad. Tanang rabi kami kinisasya, ijamol. Nadagkat sakit din ti tumunggal may sakada kayo ka na siya. Ay, saan, Dad? Sige, panawan kayo pa dito eh. Tinak pa lang agpalas. Saan da ka no anadagkat? Ngam, nangandamanan ka ni siya sa ijimol. Victor. Kita man da iti impos ni siya aladawan ta, iti anak ta. Dahito yun. Oh. Nay. Di agpeso di ko na ti anak ta nang anday ijimol. Kat, nadagkat itong kalmay sa kanakuada. Sapay ko ma. Tamat nagtumot lang tirik na ni Jorin kini siya. So na agad-adal pa ilaan jay anak ta. Dandanin agradwar. Kat gusto lang. Gusto lang na agayat kani siya. Anya? Ipakita to kini Lisa na ito nga impos ni siya kanya. Anya ko maarason nga ipakitang pa ilaan kini Elisa na ita. Basta, kayat ko lang nga makita na mo ti kinadagkat na siya kani Jorin. Anya? Jorin, umay ka, nagarmosartan iho. Wan, Mami. Kat ni Daddy. Apay adiyo ayaban. Nasa pa ang nagarmosar, tanapanan iti talyer. Ado ka no, tilagpasunda. Kastagayam. Ala, pagtukaw kan. Ang mga dumaladaw kay ti outing yo. Wan, Mami. Iho. Ada impose ni siya di Rabi. Nakita mo? Saan ko pa ilinikwatan ti Facebook ko, Mami? Anya ka diti impos na. Ala, agar mo sa tapay nga mo na. Sa kung tayo pakita kan ka, no anya dya impose ni Shasha. Anak, nakarubot ka matgaya man. Excited kan samat una yan amapan makipiknik. Kung nga miniti ni Jorin asapahan na ka umay dagasan nanang. Agan-anad kayo iti papanan niyo Saan ka amap-mapan iti adahalam no ko Wan nanang. Malagip ko lakat nga rudan day di pan nakalmas ni Chona. Anya? Napankamat iti nagdidigos iti baybay. Naging lalaing da Chona kan Dominic anapan iti adalam.
Kat, edi sinabuagan ida ti daluyon. Limned ta. Anya? Ibaglakit din ata nalaing nga aglangoy idi ni Victor. Kat iso tinangisalakan ka ni Chona. Ningarod Uncle Dominic, nanang. Iso ti inwawa dagiti dakkel a daluyon. Kat nagpukaw iti sumagmamano nga aldaw. Kasta? Kasano nakalasat? Ti ammo miidikat na tayan. Ngam, naisadsad gayam iti Puga Island. Anya? Tuyan, iho. Itamon siya ibagbagak nga yung post di siya iti Facebook. Ito yun. Ha? Ti panangan may jemol iti rabi. Iso ti impos na, mami. Wan. Maragsakan ak. Iti kinadagkat siya doa. Iti dahito aladawan yun. Ni Shasha tinangidagkat iti bagi na kanyak, mami. Oh, come on, iho. Saan ka pa mga agbain amang ibaga? Ana asidag matan tirik nam ka ni siya. Pudno ti ibagbagak, mami. Iti dahito aladawan yun ka ni siya. Makita. Bagay kayo. No bilang. Sana nga agungat, no. Isunto ti pagdatunam. Anya? Awanan ti sa pulim kan ko na iho. Anak tibak na, napintas, nalailo. Kuma, ison ti ayatam, wano pagdatunam. Victor, di mo unay. Mga mabartag ka. Hindi ka makapan, hindi talyer mo. Ora jak makapan. Amulat ta dagiti taok ti araramidan da, Dominic. No kaano pa yan nagkapiya kayo ng agasawa? Iso matiba na ginom mo manin? Kaya't ko lang nga ililiwag dyan ibagana kanyak. Nganya? Saan ko kanu apagpungpungtutan? Tama nga numahay blood mo nan. Anya? Iti tayo dyan ang bagana. Kasla kaya't naasiman amin at ignay ko. Amom, sa balit yung mapalpalayo ko. Iswasan mo nga ipalubos. Tanong mapasamak na ita. Maaramid nam, si kayat na. Tiamukat nalipatam itayan ti umay mangdagas kanyak, Jorin. Tamabalin ka di mo at amalipatan ka, Elisa. Nasapa kami na nagrubwat. Pasensya ka no medyo naladawa. Tadapay lang namin sikasok itay. Okay lang. Tinapatag kat tinak nalipatan. Angam, aguray ka. Amo ka din ni Shasha asyak ti kadwam? Saan pa eh? Anya? Ngam, kasano na sa anak a welcome kan kwa na. Kat, nakapapainjurin. Saan ka ang mabali na baybayan? Siyak tinawawiskin ka. Katyak ipalubos ang maibabain ka. Agyaman ha. Agner-nervyosa. Saan ka agnerbiyos? Takaduhanak me. Kan asidagtan. Sumuraktan dito yung resort. Okay. Nakadadon nga tan da Jorin kan Elisa iti resort a pagpipiknikan da. Tidakas. No maitsyang puwera nga agpaiso ti anak ko. Ni Chona tayo mauawag.
Anya nga tati iba ka na. Hello, Chona? Oo, wagas ni Elisa, hanggang saan mo't nga agring ti cellphone na. Isuasikan, tinawa ka. Kaya't ko makasarita ti anak mo. Anya? Edad mo kumagan ko na ta cellphone mo, takasarita, diin. Kwa? Anya nga tati iba ka? Alan, Criselda, adalang ibagak ni Elisa. Napatid na ito eh. Rimor ni Elisa, Chona. Apay, sa dino tinapananda. Anya nga tati iba ka? Ang tawag. Awan mo lang, ni Churin. Siguro, adalang nakataktakan na. Pero hintayin nagligusan. Umuna kayo lahat na mapan. Urayag ti kang runahan ngay nawis ko. Ta iso ti kayat ko akadua ka tumapugi ti danom. Sige nga raw, muna kami. Okay. Tilugan ni Jurin. Ito dyan nagsardangan. Adan ti urayag. Ti Jurin nga pa ito. Sige, Elisa. Umay ka. Jurin. Kadua na ni Elisa. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sige, amo na kayo latan. Orayag ti kang runaan ngay nawis ko. Tayo ti kayat ko kadua tumapugi ti tanom. Muna kami nga raw dun, friends. Okay. Muna kami na. One, sige latan. Naman na kayo, ha? Bye. Tilugan ni Churin. Iso di nagsardang. Adan ti orayag. Sige, Elisa. Umay ka. One, Churin. Elisa. Kadua ni Churin. Siya. Pasensya kan, tanala daw kami. Dinagas ko namin ni Elisa, di balay da. Iso ka diti kunam ideya kaduang ngaway. Wen, Pakaragsakat ti panakamamukan kay ti personal siya. Senyorita kunam, tasaan ta nga agka-level. Agkakalaan iti siro dagiti tapan ko, ha? Anya, Jurin, natayat man. Tain kuyog mo to'y aid ni mamim. Sige. Ingka tulungan dagiti babaon na ka mangisagana ka dagiti taraon. Elisa? ano niya? Paunan na. Siya. Saan ka mapan, Elisa? Ha? Apay natin pa ni Elisa ang mapan tumulong ka dagiti mangisagana iti taraon, Jurin. Gaputasan ko ngayon yaban dito eh. Tapno pagbali ng laang at agabong siya. Anya? Jurin? Amo ka din ni mamim akadwam ita ni Elisa? Saan na nga mo? Tasaan ko ngayon baga? Pues, no di mo kaya tamamuan ni mamim dayto ya pa nagkuyog yun. Palubusan na amang baon ka ni Elisa. Ladingitan. Ngam awan ti karbengam amang tagabukan niya, tasaan ka nga amo. Siya. Pumanawak laangan. Anya? Jurin, pasensya ka na. Uray ka tatakamatan dito eh. Agawid ako. Saan, Elisa? Diyak kaya ti makipulapol iti tawa na nga to unay ti purwana. Mapana kong Jurin. Laban na ta, nakaslawan ang yaman na. Elisa! Aguray ka! Jurin. Saan ka ako, manang? Jurin, please. Saan mo na pagsublian? Oh my God, kitin. Intagti ko sana. Ingkalap ta na digos. Diyak mabalin abay-bay anti kaduak na imay dito eh. Jurin. Surutak na Elisa. Ditakan. Jurin. Oh no. Pimanaw matlatan. Sinurot na
na day dyan, Elisa. Oh, sarungkon! Ape, sinurot na kiti panagawid ko, Turin. Tay ko na kon. Saan ka mabalin abay bayan? Wan ang mga nagsakit dinakamkan ka ni Shasha. Awan tinasakit abakran ko no nasaktat man direk nana. Amom, Turin. Tiambukat sana kas jati ugali ni Shasha. Oray siya, katnasda awak ti impakita ng ugali na Elisa. Tiambukat na sayaat. Kan napakumbaba. Angam, saan matgayam? Nagkuy-kuyog kami, kat saan matakas jeti ugali na. Gaputa ka level na ka. Idinto ta siya. Adda aklaan ka no iti sirok tagi ti dapan na. Iso akas di ti trato na kanya. Gapoy ti dahil yung impakita ng ugali na. Kat ad namanan nga umadayo terek na kingkwana. Inyawag na nakit di kini mamim ti panagkuyog ta. Oray, saan ka mabutang? Kasano nung high blood manan ni mamin? Kanayo nan nga agtumar. Kat kampantiak, asaanan amasunutan day di napasamak na. Tumatnag kayon? Agawit kayo aminan? Apa yan, awanan ti ganas ko agdigos. Isang agawit kayon. Ano niya? Ha? Ay, no di yung may kayo ti agawid. Umuna aklatan. Makamo kayon dito eh. Ano mo kita? Habas ka! Agawid akon! Padripak! Naimbaglakit din. Tanayra na nalobat ti cellphone ko. Idi saludsudan kanyak ni Chona no sa dino tinagturungan ti anak ko. Ni Dominic to yung mauawag. Hello, Dominic. Griselda, imay man ni Victor iti balay. Anya man ang timay na imbaga? Naginom kami lang. Anya? At dawit na nga anak kong pulutan. Mailiw ka no, guminom. Ada ka di manan parikot na, Dominic? Awan ba't kindi? Saan na ka nula nga nagustuhan, inaibaga king kwa na ti asawa na? Anya tinaibaga ti asawa na di na nagustuhan? Saan na ka nula nga nakonkontra ang tamangan, no isot ipatay na? Anya? Di ba'y kasla isulatan ti masurot kadagiti amin akayat na? Kasta ti kahit na asawan. Iso ako na kin Victor. Saan na akanunungan akan nayon ti asawa na? Nasaya at tanay bagam kenkwana da ita. Tapno saan nga agbalin apas pasurot latan. Talaga ang masurunak. Jerry, di ba partak mo matagpataray? Tom, Kahit ko di makadano na na mansyon. Yang tichona. Isa da ito yung mawawang. Nasayat matinmawa. Ibagak yung kuwan at isakit tinakam ko kanitsunin. Hello, Auntie Chona? Iha, kumusta ti outing niyo? Naragsak kayo matlaan kay ni Jorin? Ay! Nabad trip hakit ka na kiyo, Auntie. Ikaw da ito'y. Paawit ako. Anya, taapay. Agasam da ita. Kadwa na kit din day jay nga Elisa. Anya, Well, Auntie, isa masarunak. Kat itay baunak day jay nga Elisa. Tapno, maadaywan na kuman ni Churin. Nag-walk out
Kit din kawanan bain na babae? Oo, di na sa niya. Tidakas na, auntie. Sinurot ni Jorin. Anya? Kasi pinapasama kanti. Ikaw na bagtripak. Ha? Impakita na kit din ti kinapatigday dyan nga Elisa kan ko na. Bayam, tabagbagam to ni Joredi, ha? Dinadahal day dyan nga Elisa ti pa nagragsak mi kumanti. Dajay nga Elisa, tiga po na? Wan, auntie. Bayam. Takaraman ni Elisa, iti pungtot ko. Sige, auntie. Kumusta nga tanti outing anapan ti anak ko? Sapay la kumaan. Tasaan maglaga na itsapuera. Tapno ma-enjoy na mat ti makijaming kadag iti babaknang. Tilugan ni Jorin. Iso dyan nagsardang iti arubayan. Thank you, Jorin. Ti anak ko. Elisa, kunak man no nagpipiknik kayo. Dagawid ako, nanang. Kat, sinurot nak ni Jorin. Kapay, ano ti makagapo? Gaputa sana na gusto ni Shasha ti panangawis kanyak ni Jorin, nanang. Anya? Nasaysayat la ko mga ruda na di ka naplapan. Wan nga rod, nanang. Tay di pa nakakita kanya kita ni Shasha. Kaya't nakit din at tagabuan. Iso ang nagawid ako, nanang. Kapo ka dagiti imbaga ni Shasha. Kaslamanin aglulok. Dagiti tumang ko iti panagriknak. Kaslag kapsutak. Awagat man kiti ni Victor tagawidan. Di matagun iti cellphone na. Mga ano nalupat. Ni man Edwin na mekaniko ti awagak. Aday ta. Hello, Edwin. Bakit mo man pala ang ti cellphone mo ka ni Victor? Kasaritak man biit. Anya? Maturog ni Victor? Apay, agurigur ka di? Wano? Nabartik ka di ngay may di tatalyer? Sapay ako, ma. Tasaan pa yung nakadanon ni kini mami. Tinapasama kay resort ano pa namin kini Elisa. Jorin. Kunap. Mapan ka makipiknik. Ngam saan ka mat kaya managbayag, dyan. Mami, Ala, madamdaman to nagsarita tayo tinalapat, iho. Padapay pangibaw nakan ka. sa dino, mami. Inkasukunin ni Daddy, medyo talyer. Ha? Tapay ngayon naksundoon, mami. Gaputan na Bartek. Matmaturong ka no di quarters, dagiti mekaniko. Anya? Naginamanan ni daddy. Wag. Iso ngayon kayawid. Tama nga nanyat mapasama kan ko anay jay. Wan, mami. Inak isang pat ni daddy. Nicho na dahil bawa awag eh. Nga dati bagana. Hello, Jonah.
Nasaya ata sinong bata madagos tawag ko, Dominic. Aday bagam? Siga ka di man ti kadwa ni Victor, nga minom may tiarak. Sumumbat ka. Siga ka di mangisong-song-song manan ni ti asawak tapno agbartek. Sana siyak tinangisong-songkin ko, ana. Iso tinaggusto mo minum kami. Anya. Nagbalo ni Tiara kin pulutan. Imay dito'y balay. Ada ka din, di ta balayo. Awan, maturog ka no inyetalier. Isa pinasukod ko ka ni Jorin. Anya? Uwan gaya, anya ti bagbaganagan ka bayat ti panaginom niyo? Ado. Kas kumaiti anya. Mabalik ngay bagam kanya, Dominic. Tapag balinin nakpaya chismoso, yun. Kaya't pula na mamuan, no niya nagdinay bagbaganagan ka kontra kanya. Ada. Ken ado. Isan na akayat king ka. Anya. Kas kumaiti anya. Itimbagam ken kuana asad na ka akontraen. Tamangan no ma-high blood ka. Ket mauluyang kan. Naibaga kang paiso na itaga ni Victor. Tadya kaya na maulit tinapasama kanya at tagayan ko pa idag-diag. Iti kas jay nga imbagam. Kas lakayat mo ating linlaunay iti asawam. Anya. Iso ti raso na nagbarte kan naman yan. Tadi na kayat. Tay jay ana isawang mo. Dad, nausawan kayo? Wan iho. Sa anak matunay ana Bartek. Apay nga rod ang iturog yun, Dad. Gagangay lang tinakainom. Alam aguray kayo. Kaya mo ket nagpasyar kayo kada siya. Ada, Dad. Yung nag-walk out kami kin Elisa. Anya. Kaduam ni Elisa na pa. Uwan, Dad. Yung saan ang nagustuhan ni Shasha, di panangawis ko kin Elisa. Ket, anya nga rod tinapasamak. Pinabainan na ni Elisa. Ito nga nag-walk out, Dad. Kat gapoy ti Dayjay, nag-walk out akmat. Anya nga rod, di ko na ni Mami mitay sumangpat kay Jubalay. Madamdama ka no akasarita nak, Dad. Tapay nasuko nakakanyak. Sigurado, makapungtot manan ni Mami gapo iti daytoy. Ni Ma'am Chon. Hello, Ma'am Chona? Ambisyosa. Ha? Ha? Bayagas tama tanti pagpagayo kanyak, ma'am. Kaputa mo bababak ng lang dito mabunoy di awis ni Shasha. Napan kakit din napasal sa liya eh. Di mo kanupay kayat ti pabaon. Idi at napaubrakan ka ni Shasha. Gaputa sa anak mo tababaunan. Tapnag tong panlatan iti pagayatan ni Ma'am Shasha. Dinadaan mo del daw, dagitek gagayim nga graragsak kumaga po iti kinaambisyosa. Ma'am, ni Jorin tinangimbitar kanyak. Anya? Sa anak ko masumurot kan kwa na idi. Kunana saan amapan. No sa anak asumurot kan kwa na. Kasta timbagakan ka ni Jorin? Uwan, ma'am. Iso anapilitan na kasi murot ken ni Jorin. Nasaya. Tanda kayo, nda kayo nalaing nga agama. Apay akas to pisa, John. Gapo ka dagiti aramidyo. Ha! Sobra kayo mga agama. Mami, saan kayo kung mga pungto takasta? Tama nga no high blood kayo manen. Kasta mati kaya tiyo mapasamag kanyak saan ka di? Saan, honey? Saan may apagaayat na ma-high blood ka?
Tap na marami di amin na kay kayatyo, ti kayatyo mataya kon ka po iti high blood. Oh, Anya man ang tinaramid ni Mami? ti panagbartek ni dadin. Idinto ta si ka. Nag-walk out ka mo't iti outing nyo kada siya. Gapulaan ka ni Elisa. Mami, Na sino tinagkunakan ka ngay surot mo ni Elisa iti outing nyo kada siya. taan niya ko matidakas na insurot ko ni Elisa, Mami. Ha? Di kag pampanunot. Inawis na ka lang tigayam mo. Agitugot ka iti sabit. Nasayat ka diti kasta. Lalaki ka pa'y mo't iho. Taan niya ko matidakas na insurot ko ni Elisa, Mami. Ha? Sana napintas tinaramid mo. Nga awis na katimay sa tao. Agawis ka mo't iti sabit ang makungkuna. Saan nga inimbitaran ni siya ni Elisa? Isungawan karbo nga manang isurot kan ko, ana. Uray saan nga inimbitaran ni Shasha ni Elisa? Kat nirespeto na ko malatamat. Tamo na mat asyak tinangawis king kuana. Uray pa eh. Mabaguray ka. Apay kami na nakaas-asi naglaw na itiriknam ka ni Elisa, ha? Anyat makagapo. Mami, Apay? Agayat ka kadikin ni Elisa? Ha? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Asino tinagkuna nga isurot mo ni Elisa iti outing nyo kada siya. siya lang tinagnaknakan, Mami. Tawan ka di ti panunot mo. Saan nga imbitado ni Elisa? Ngam apay nga insurot mo? Awan ti makita kadakas, ti palang isurot ko kin Elisa, Mami. Anya nga awan? Idin po ta na bad trip ti siya. Tayo ti saan kumawatan king kuana, Mami. Kaputa kayat nasi ka kumatikaduan ng agdikos. Ngam adamot ni Elisa. Mami, Jure, nagpudno ka man kanya. Adda ka din panagayat mo kani Elisa? anya nga tati bagak. Sumangbat ka. Awan, Mami. Nasayat no kasta. Tasyak ti rumbang agpili iti ayatan. Awan ti karbangan yung agpili iti ayatak, Mami. Adda gaputa siyak ti inam. Kat adda pa'y laga siyak ti makaambo iti pagimpagam. Mabalin ka di, Mami. Asaan ta pa ilang pagsaritaan dahit abanak? Tapay di mo kayat na pagsaritaan ta. Gapot awan pa iti planok nga gayat. Kayat ko nga graduarak pa'y nga muna, Mami. Victor, data ba matyag sarita itinalapat? Apaan nakadimanan, Jonah? Saan ka nga apaan? Kaya't ka lang nga palagipan. Anya, Yak kaya't ti masansa na panaginom mo iti araw. Jonah, ipanaginom ko itinasanga. Pangiliwliwagak lang iti sakit tinakab ko. No adda di mo kaya't kanya, ibagam, tapno amok. Amangan no agapatalaan. Adda nga agapatano sarsarita ang mitiliklikod isaan wa kaya't kanya. Ado dagiti saan ko ang magustuhan nga ibagbagang. Kas kumaitian niya, sige, ibagam, tapno masong bata. Di ko nam asurutan mi amin akayat mo. Tapno saan ka nga ag-high blood? Tanya kumatidakas na itiday jay nga ibag. Gapot ay ti panag-Greek na kayat nak atinglan iti amin atignay ko. Kayat mo ka di nga ag-hype na atak. Kat mataya ko, kastat kayat mo o mapasam. Saan apod no day nga ibagbagam, Jonah? Gaputa na sursurukan nga impateg. Intong bigatong tinagtulagan may kinijurin a panagpasyar. Kasano no maamuan tumanan ni mami na.
Ang bungtot lakit ti Dayjay. Apaw, apay nga kasla may kulkulin ka. Adala pang panunutek, Lolo. Mabalit ka di ang maambuhan. Lolo? Awan ka di karbangan tayo anak ko rapay, makipulapul ka dagiti babaknang. Ada, apaw. Ngam isuna laeng, taanda, dagiti babaknang amata pobre. Nagsaya at kat kuman. No awan dagiti kas kadakwada amata pobre, Lolo. Gapok iti naibaga itay ti asawag. Sursuron ako ngayon patren. Kasla nga subsuban at agos ti pungtot ko kenkwana. Anya nga tamo ti baga dyan, Dominic tapay nga umawag. Hello, Dominic! Kumusta ang matiba ng sermon mo kadagiti agama? Nakapungtot akan. Okay. Gaputa na laos ti kinaasidaglat patirik nana ka ni Elisa. Siyempre kaputan pag-ayam da. Isuan na si Deg itong galmay sa kadakwan. Sa balit ti atap ko iti kasjay akin nasingad na. Ano ko ma? No sana nagbidot, agaya ni Joren kini Elisa. Si Kakit Dim. Barukang balasang da. Natural. Saan ko akayat ani Elisa ti ayatan ti anak ko, Dominic? Tapay. Saludsodom ka di bailan. Nalipatam ka din tinapalabas. Ha? Oh, apay adi ka matanag sa oh. Amom, John. Mas tawaking ka. Awan karbangam amakibiyang. Iti dayta. Awan karbangam nga ore anak mo ni Jorin na sinutipilyin na nga yatan. Aniha. Anya? Napagpungtot mo ni Chona, Dominic? Kasta nga rod. Inidepan na kiti cellphone. Bati pa nagsarita mi. Anya ti ginura na asinaom. Jaya pa nang ibaga ngawan karbangan nang agpili no asino ti ayatan ni Jorin. O, saan ka di apod no ti ko na? Laibagam ken ko na dayta. Wan. Diyak ngamin magustuhan ti palagras rason day diya tao. Bay amlatan. No iso man ti agpili ti ayaton ni Jorin. No kasta ti mapasama. Di ba ikat agbalin akas la robot ni Jorin? Agbalin to anak kakasi? Sa bagay, aguray ka. Adda ka din amo nga ar-arman ni Jorin. Hello, Jorin? Nakahawag ka man? Amangan agong at tumanan ni Mamim. Uli ako itawagan ka. Kat saan nakamalaptan Elisa. Anya nga minti ibagam? Kahit ko lang ay palagi, titulagan tayong tundigan. Juan. Diyak malipatan day jay. Sa pakto ti umay mang dagaskin ka. Tapos maabutan tati first mass. Sige. Ang kasano no maaman tumanan ni Mamim ti panagkuyog ta. Uri maaman na. Kat saan kong ipalubos, nauntan na ka. Apay, mabanbantayan nag-aya. Tapno maibagam day ta. Lumaamuan naman di lang. Kat kasaritat to ni Mami. Among ka di amabot-butol nga kung nagkuyog ta. Taapay.
Ang gaputan mo ka makapungtot ni Mami. Saan ka unay nagdandana? Siyak ti makaamo, Elisa. Oo, sige. Si kangarot ti makaamot, Jurin. Addan po ba ni Elisa? Kanay na madandanagan na agkuyo kami. Nung apay kat ngamin akabusar unay ni Mami na muamuan na agkuyo kami. Ay, malagip ko lakat nga rot di sa ludsod na kanya kitay. No addan rin musing apanagayat ko kin Elisa. Pinapudno na. Saan kong maawatan tirik na kingkwana? Isuasan ko amas no. No ayat, wino na ing kabsatan laang timarikrik na kin Elisa. Awan. Talaga asaan na sumpatan ni siya ti cellphone na. Kimuran san. Nabatrip gapo ka ni Churin. Honey, asino ti awagan? Ni siya. Nung saan na matasong-sumbatan ti cellphone na. Ang mga no na ibiso na lang ti cellphone na. Sa bali ti atap ko. Anya? Siguro, gimura. Nabadtrip gapo iti anak ta. Lugim mura man. Apay kung mga iraman na ka. No jaklat ta maawagan. Mapanak iti balay ta. Nasasayaat. Iti kasta makapagsarita kayo na sayaat. Padasat tupay nga awagan maminsan. Sikalat ta. Barang sungbatan nanton ti awak mo. Dahil tumat ngamin ang bisyo sa babae. Awan basol ni Elisa, honey. Tati anak tati nangawis kan ko ana. Uray man pa'y inawis ni Jurin, no talaga saan akayat kan no addabain na, saan asumabsabit. Anya ngay dayay, nabatrip lang ni Shasha. Kasi ti kunak, jay anak tati aking basol. Apay nga minakas na sakit mula unay dayay nga Elisa ya. Imagbagaklaan ba't nga awan basol na? Gapo ka nita anak ti sigo da kaya niyat mo, isong ay saksakit mula unay yan. Sabali manan ti turungan ti saritaan. At saan ka di ngagpaiso timbagak? Makadawak magkat Victor. Uray ni Criselda, isaksakit mo, kaya't mo nga tangag sinobyan kayo. Jak kayat nga agsubang ta. Panawan ka man lagan. Kas, papanam nga rodan, Victor. Agsubli ka! Nagpintas ni Elisa iti dayti aladawan na. Naimuma. Naisam. Kan makagaragari unay dagiti nalanay amatana. Oh, Elisa. Apay kasto iti marikrik na kin ka. Agayatak nga tankin ka. Jurin, iho. Ang dagamat gaya mo aging indayon dito yung sirop mangga. Wanda, tanalamlam hiiskan na pariir dito eh. Ni Mami, Dad? Pinanawa ki Jay Veranda. Kaya't natin makisubang manan. Anya man ang tisan na akinayat ni Mami kada kayo, Dad? Isaksakit ko kanoda Criselda kan Elisa. Paunayan ni Mami. Katanya ko matidakas na, nukastaman bilang, Dad. Saan arumbang nga itan ang maamuan ni Jorin kinapalapas mi. Maburbur siya anak nga rod kini Mami, Dad. Apayakas jay. Lipati mo na iho. Siguro, gagangay lang day jay, tabo makatan ni Mami.
ni Jurin iya daytoy apos na. Katla artista. Iso anad nadlaw unay ti panagkustukan kuana ni Shasha. Sigurado nga umapal mananday chay papai. No magdamag na nga agpuyog kami kini Jurin inton pikat. Anak, rabiin. Ada ka pala dito'y sanas? Diyak pala makaturturog nanang. Anya nga ron tikit kita dito cellphone mo. Nan, kita agman? Ni Jorin. Tika ipupos na launay a picture na nanang. Naidumduma ti kinagwapo ni Jorin iti da ito'y post na. Wan nga rod nanang. Nagtairaan niya. Katla artista. Awan nga tapay, nobya na. Awan pa'y madnatamag ko. Ngam, adangatan ar-ar man na, anak. Tayta ti Jaka mo. Angam, panag ko nakat. Awan pa'y mat nanang. Amangan matkit din o ar-ar man nan ni Shasha. Anya? Saan nanang? Anyat pag ko na amasaan. Masiguradok dayta. Am-amu ko ni Jurin nanang. Naggasat tokat nga tan. Nagasat ti babae nga ayatan ni Jorin, anak. Nanang? Umay nagkayam dagasan ang masapan ni Jurin inton pikat. Anya? Papanan niyo? Ada tulagan ni ingkam agpasya rin ton pikat. Anya? Nalipatam ka din. Kagura ni Chong na nga agsiningad kayo kan ni Jorin. Day tangarod kat nanang. Angam, parang ano saan nga to amaamuan. Saan ka amapan? Ngam, nanang, nagkaryakin ni Jurin. Wala nga anak. Ngam, sakbay nga ingkam to agpaspasyar. Umatindar kami nga umuna itimisa, nanang. Mga ramid kay manan iti paghaibladan ni Chona. No maamuan na ti panagkuyog yun. Jurin, kapaya kaslagap apura ka amangan. Siguro katabisinan. So abay-bay amlat ta, John. Di mo sinumbatan ti saludsod ko iyo. Kunak, apay nga gap apura ka. Kuha mami. Ada ngamin papanak. Sa dino, Ano nga tati pa ka? pagsalsaludsudan ka. Sa dino ti papanam. Ada papanan mi kadagay di barkadak mami. Isa nga agap apuraak nga mangan. Saan man natila papanan yun, iho? Uwan mami. Adalang income pasyaran na barkada mi. Kat ije kami ito nga agjajaming. O sige, agmalmalom kayo kadi. Mabali na kasta mami. Oh. Lisya siya tayo umawawag kanya ka. Hello? Wan. Ada dito'y balay. Apay ka di, iha? Sige, sige. Bye, tayo bagak. Okay, bye. Anya timbaga ni Shasha mami. Ada ka no atindaran na aparti, iho. Kayat na asikat ikadwa na nga umatindar. Anya? Ay, yak kayat mami. Kaya di mo kayat. Gaputa, amang ano maipada kini Elisa. Ne, anya ti kayat mo asawan. Saan nga imbitado ili ni Elisa iti outing mi? Isa pinabainan na. Anya, Yak kayat akas di mo ti mapasamak kanyak mami. Sa may isa, agdalakad ko. no kasta, di mo kayat ako yugan ni Shasha.
Talaga asaan, mami? Hani, isursurot mo pa lang ti panagkita mi ti anak ta, bayat ti adayuna. Gaputa ang dua-dua ak itimbaga na apapanan na, Victor. Anya, agatap ka kadimanan. Masansan nga agulbod kanyak ti anak ta. Iso kasdaawanan ti pamatik kan kwa na tuma. Shona, Di na ka dinay ka, no sa dino talaga ti papanan na. imbaga namat itay mangmangan tayo. Iso apang naasim, saan ka nga agatap iti sabali iti anak ta. Nabayag ka din ang mga uro-uray kanyak, itay Elisa. Juan, tanasapa ka nakapalag. Pasensya ka, no medyo naladawa. Nung makamakam tapay lang ti Persmas, Juan, matkidi ah? nagpintas ni Elisa iti arawat na. Elisa, apay kastoy matan ti mariklik naking ka. Jurin. Apay, sang katalyaw na kumatan. Ay, awan Elisa. Nadlaw na ti masansa na panang tayo king kuana. Aganat kay ti panagmanehom. Tama nga madisgrasya ta. Well, naanadak nagmaniho. Anya talaga. Ti mariklik naking kuana. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo ko maipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nagpintas ni Elisa, iti daytay nga arawat na. Elisa, apay kastoy tirik nakin ka. Oh, Jurin. Apay, sang katalyaw na kumatan. Ay, awan Elisa. Aganat kay ti panagmanehom. Ang mga madisgrasya ta. Saan ka madanagan? Naanadak nagmaniho. Ahon gayam. Anya nga iti rason mo iti rimor kay iti palayo. Imbagak nga dapapanan mi kadagiti barkada. Nagulpod ka manan. Gapot Jack kahit alabdanak ni mami. Isa na pilitan ako nagulbot. Gapo kanya. Masursurong pa yung tagulbot ka dagiti dadakkel mo. Napatag ka kanya, Elisa. Ha? Kahit ko asawan, napatag una iti panaggayam ta. Iso maaramid ko pa yung agulbot para kin ka. Ising! Ising ang tao, idkaylo katiri daw. Nawan sa mo ti Victor. Siyak madlangan ti mapan mangidukat. Naimbaga bigat you, auntie? Oh, si kanad kayam siya. Ay, sumurot ka. Oh, thank you, auntie. Medyo rin, auntie. Rimwaran. Anya? Kunak man mabutak pa'y dito eh. Itay nalpasanagan, nagdaradarasan na nagdigos sa nagsuka. Hindi ko ang rimwaran. Ay, sayang. Ha? Sakla ko man, imay. Imbagakmat kan ka, nga napapanan ti anak ko. Uy, auntie, kunak na maabutak. Barang ko man mapilit ko, iti papanan mi. At danto man sa bali nga aldaw pa nagkuyog yo. Sabagay, auntie.
Mapan kalatan ay ti papanam. Oras saan mo akadua ti anak ko. No. Awanan ti ganas ko dumaray iti ibagbaga ka party apapanan mi kumaan ti. Ala, si Katimaka mo no di mon kayat ti mapan. Ay, Apay, timakdar ka matan. mapana ko nanti. Iha, no maburing kay di mansyon yo, dito'y kalata pailaan balay. Sana nanti. Inak man kiti paspasyar. Ingkag pasyar nga awan kaduam. Adamot dagiti alalay kan driver ko akadwa kanti. Ala, makamuka. Wan nanti. Ikaw dalatan ti kadwa ka mapanagpaspasyar. Awan mo't ngamin ni Jurin. Parking kami tilugan mo ti simbahan. Napuno mo't ngayon ti parking lot ti simbahan. Biso nga, ano santan ate Magna? Sige. Umay ka, bumalasi ito ni ti kalsada. Intan, Inig ka man na ti iba. alis to am Elisa. Wait. Naglamuyot na rin takulap na. Diyos ko, agayatak ka din. Naglamuyot ti dakulap ni Elisa. Honey, saan mata nagbayag ni Shasha? Gaputawan ni Jorin. Iso tigagara na. Madlaw ko. Kaslag papapansin iti anak ta. Wan, ngam ka na yun mo't nga rod. Asaan nga ikaskaso ni Jorin. Saan ko adayawon dagiti babae nga isuod at imang iparipirip iti ayat da? Anya. Tila ibagbagam. Kustumot ti kunak saan ka di? Anya. Saan ka ngagpong totakas ta? Tinto lang kami ni bagbagam. Yak magustuhan. Sige man lang ang parawan kan tamapana kay Jitalier. O di mo liwayan ti ang tumari ti agas mo. Wan, katagya ba na kitinay ta palagip mo. Jurin. Ado dagiti patatama kimesa. Awanan ti pagtugawan dito likod. Sige, umay ka. At dapat bakante ato gawin di sango. Sige. Dito ito lang nagtugaw. Wait. Apay nga takas to ita ni Jurin. Kasla sa bali dagiti karaw na. Diyos ko. Iti da ito yung panagkuyog may itaki ni Elisa. At damat na isal sa lumina arik na kingkwana. Ayat ka di da ito yan amarik riknak. Diyos ko. Sino nga tamot na itaya nga umay dito balay? Mapilitan at manan. Panbangilok at itir itaw. Kumusta kan? Dominic, si kamot gayam, sumrak ka. Sanen. Dito ilatang biranda ti pagsaritaan ta. Kababay nung sumrek pa. Sige, lukas tati ko na. Sige, dito nga rod biranda. Nagyaman na. Agtugaw ka. Oh, Anya tiba kam. kahit ka lang kumustahan, iti irorwar mo iti ospital. Nasaya atin tirik na.
Iso mapanak to na di opisina, inton bikat. Kumusta mo tilangan-langin niyo ang asawa? Awan problema. Sapay ko ma. Kapag kadkadam to, no awisan na kapay nga ginom kayo. Mabayinak nga may nadimang pagustukin ko na nadutuma. Awan, tinasaya at nga ibunga ti inom. Amok. Sanda ko man napagsaritaan na ita. Kati anak mo. Okay kayo? Awan nga, mas dawak. Tila pa kibibiyangam. Mayatin tilangan-langan ni nga gina. Ano sayat nga rin no kasta? O sige, saan ako nang paypay. Agyaman na kiti pa ng pasangpay mo kanya. Sige. Anya nga minti ka po nang umay ka dito para ini. Jurin, sa di natin sumaro na pagpasyaran ta. Intay di ka barbaro resort. Takunada, napintas ija Elisa. Wan ang mga no adayo. Oray adayo, adamat logan ta. Sabagay. Ngimsagbay na, mapantapay lang mangan. Sa di nung artiket mapangalan ta. Mapanta iti class A restaurant. Iti turo-turo latan ti papananta, Jurin. May mayat iti class A restaurant apapananta. O sige, sika nga rati makam mo. Sumuro-suro taklatan kan ka. Adun tinapanan niya nagpaspasyaran kadagiti alalay ko. At talatak kurang iti panagpaspasyaran mi. Nagsaya at kat kumano kadwak ita ni Jurin. Ma'am, papanan tayo pa'y? Intayo pa lamangan, Julius? Mabisin ako na. Mapan kayo iti class a restaurant. Kumusta, Criselda? Oh, sikamat gayam, Dominic. Sige, sumrag ka ta dito itangag sarita. Saanan, saan ako lagbayag. Di magasak lang tad ako may bagakin ni Lisa. Anya? Ay, awan ni ni Elisa, Dominic. Oh, napanan na. Anya ka tati ibagag. Criselda? Sa dino tinapanan ni Lisa? Magkwa. Saan na nga imbagano sa dino ti papanan na? Ada ka di ibagami ti anak ko? Kasi tinakunak pa lang ite, adda ko may bagaking kuana. Nasa ungami ni Chuna, asumrag magtan iti opisina dahil ton bigat. Anya? Una nga maagagas pailaan. Kabalan na kanon. Una yan. Trabaho lat tati adda iti panunot na. Kauray no addaan na na yan na. Iso ko matipadamag ko kini Elisa. Tama nga numalad daw, asumrag na bigat. Kanayon matkit di amasapa nga oray amo na asan asumrek ni Chona. No sige, nasayad no kasta. Tapno sana makabasol. Dominic, kat agyaman akit ipanangisakit mo iti anak ko. Oh, apay Dominic? Ako, adda lang malagip ko. Anya mati malagip mo? Ti biyagyo iti Jesibo. Ti nagnada nyo iti kung kuna mga ama ni Elisa. Apay pata malagip mo dahil dyan nga inistoryak. Gapot abalasan ni Elisa. Sintir pa na ni Criselda. Apay kumano balasan ti anak ko? Awan ka di pa iti palang iriing na ngayon kayo matagbakaso ni Jai. Tapno makita na ti aman. Ay, kwa. Awan pa'y Dominic. Uwin no saan, nagiti kakabagyan ti ama na. Tapno, mamamo na mo tita. Kwa.
Nakatantibag ka. Oh. Apa di ka makasumbat, Kasilda? Adan to panawan na. Saan pa'y nga ita, Dominic? Jurin. Nagpintasan dito yung mayanta panganan. Nagdalos kan nakalawlawa. Nabiit pa lang dahil ito'y aklas a restaurant, Elisa. Isumat lang abasit pa lang dagiti customer. Well, iso dito iti pinilit ng imayanta. Tasan unay a crowded. Magusto ka talaga dito, Jurin. No kayat mo ka kanayunan pati umay dito eh. Anya? Ay, saan ah? Tama nga na magastusan ka unay. Di mo panunutan dito abanag. Agkakangina ti makan dito ay. Anya kan sa? Sana bale, sana imas mo't dagiti minuda. Sige. Maganta na rutan. Ang mga no mabaawan ang dagiti taraon ngayon order na. Well, maganda nga rin din. Makamo kan Julius? Yes, ma'am. Mapiklan. Malasin ko dahil ako, che. Wen. Kutsi ni Jurin Taita, ah. Kaya't kadiasawan. Agdaditan ni Jurin. Nadlaw ko kini Criselda itay. Akas lagkarkarawa iti sungpat na kanya. Di na ka lumapanunot ang mapanipasyar ni Elisa kadag iti kakabagdian ti ama na Jesico. Nakita ko nga orela agling at itinapipet. Ngamin. Pasig aparpo dagiting pagpagana kadami. Panggap iti pudno akin at tao ni Elisa. Urayak la nakigdot. Itay ibaga ni Dominic. Ngayon nakumamat ipasyar ni Elisa ijay Cebu. Sana nga mo? Noon niya tipudno a kinatao ti anak. Ni Jonah. Iso dahi ti umawawag. Kanya nga tatibagana. Hello, Jonah? Hello. Mabalin ka diya kasarita ni Elisa? Ay, kwa, Jonah. Oh, apay. Adala nga pata ni bagakan ko na. Awan ita ni Elisa dito'y balay, Jonah. Sa dino din napanan na. Kanya nga tatibagag. Sana mabalin ang maamuan na nagkuyog na ni Jorin. Hello, dagdagan na ka di. Uwan, Jonah. Sa dino din napanan ni Elisa. Kwa. Imay dinagas ti may sa kadagiti barkada na. Kat ada na pananda. Sa dino nga roon din napanan da. Nalipata ko dya ibaga na alugar. Basta, adayo, Jonah. Isumat lang jak makontak. Nakadayumat kaya. Wan, Jonah. Baliwam tulaangan ti umawag. Murido sa anan. Sumrut kami doon ang doon yung opisina yung doon bigat. O, sige nga rod, Jonah.
Dahito yung restaurant. Apa ya cak makita ni Jurin? Nang runa kat madomat yan ti customer. Tinasayat. Mapanak man iti dahi siya banda. Amangan mo't no. Ha? Medyo rin. Katakatuwa na ang babae. Nakatalikod. Ang sino nga tadayta? Adayta? Di Mariaw. Ni Elisa. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.